So, ang pangtana ka mo, yun sa nato pag-ibaw ng Ginoo, nagpuyo na to, nga naa na to. So, atong basahon ang gisulti ni Juan sa 1 John 14:15 para maka-identify dita ang Ginoo, abay, nagpuyo ba din na to. So, muna siya. Nakita na to, si Juan, isulti sa mga matutuo. Nakita na to, o gisubilon na to sa uban, nagipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. 15. Ang magpahayag na si Jesus mao ang anak sa Dios, siya ana sa Dios o anaa kaniya ang Dios. So what's the unsay pasabot ani magpahayag? Unsay ang pasabot ni Dios ni Johnny na confessing Jesus Christ na anak sa Dios. Di sa pasabot intellectual assent. Unsay intellectual assent? Ni agree ka na si Jesucristo anak sa Dios, na si Jesucristo nagkamatay sa musala, luwa ka mo confess sa mata sa. Amen? Wala kay pagtuo, wala ka nitugyan sa imong kaugalingon. Mo ni intellectual assent. Manamo sa imong hunahuna, luwa ang gawa sa imong pagkinabuhi, wa ang gawa sa imong daily life. So, ang words diya, na meaning confessing, na anaa ka nato, it means is musalig ta sa tinibukan diha ni Jesucristo kung unsa ang gibuhat sa cross para madawat o gidawat ta, para dawaton ta sa balaan ng Dios. Kaya pinagi sa cross, di pasay na itong masala. That is why, kung genuinely mo pagsabot ka na, genuinely mo pagtuwan, luwas ka. Di na ka mo gano'n nga, mubuhat pa ka na, musab ko, mubuhat pa ka na, nakibuhat mo mayo pa, move na luwas ka. Pati pumatay ka. Di ba? Bunga na siya. So, nagbuhat nagmayo, yung thinking na because nisalig ko sa gibuhat sa Kristo. Hindi kayo tumod na po. No na apart from our merit. So, muna siya ang basihan. O muna siya, kung sa mga klase nga pagsalig, kung isalig jud ka, kung isalig jud ka sa Kristo, anak sa Diyos, hindi padala, it means muna siya. Mutalikod ka sa sala. Kung imo gayon imong bahandi si Kristo, labaw pa sa ato ang kinabuhi. Amen? Muna siya confessing Christ. Muna siya din mailhan na tinibukan ang pagsalig na ang imong yung kinabuhi is alang lamang kang Kristo. Whatever the cost is for Christ, you live it for Christ. That is why money na uban kaninyo wala pa mosalig sa Kristo. Sama ni Adan ug ni Eva, nahimulat sa presensya sa Ginoo ug nasilaag hangtod karon tungod sa sala. Muna wala po'y kalipay. Pagpangita diya po regalo o grasa every day, labi na sa Pasko. But man siya, di na kinahanglan magpabilin kang iyong anak. Kaya ang Ginoo nihatag yung pinakalabaw nga gasa nga di gayon may imagine. Iya mismong kabilin ng anak. Gitagaan tayo niya libre nga pinaagi kaniya sa iyong bugtong anak nga maangkon gayon nato pinaagi sa pagtuo. Amen? Muna gingitar ka karon nga unsa man taligdi imo makasala nga pinabuhi. O itugyan imo kinabuhi pinaagi sa pagtuo sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Kaya walay labaw nga gasa ngayon madawat sa karon na Pasko, kundi ang kapasayuan sa sala diha sa Dios. Kaya mao di ang rason nga nang nahimulag ta sa Dios. O karon kung imong dawaton ang Ginoo ang balang spirito nga puyo na nila sa Ginoo. Amen. So, sa katong mga nidawat na sa gasa o misalig ni Jesucristo o misalig sa gibuhat ni Jesucristo sa cross, mao ni siya ang hagi o tawag na kanino. I-discover ang kalindot sa gasa na ating nadawat. Kaya kadaganan to, even mo kadaganan sa mga Christian, naglaong gapod na regalo na mas labaw pa ni Kristo. I-discover ng mahal niya. Kung pangayuwa din na Lord, ako naging may aning bandia na ikaw may pinakalabaw sa kong kinabuhi. Bahalag wa ko sinina, bahalag wa ko makaon, bahalag wa ko tanan Lord. Basta ikaw lamang. Kaya you are worthy na angayan ka pakamatyan. So, malis siya. So, kanina Pasko,
mahimo naman yung bahanit nato, kanina pinakalabaw ang gasa, kung ato yung handumo, kung kanina gasa, ato yung lakon, kung atong puyan, kung sa liga nato ang libuhat ni Jesucristo dito sa cross alam ko. Amen? Merry Christmas! Lord, we thank you and we praise you, Father. Thank you, Lord, for your message, O God. Lord, Lord, na kumimensahe ka ng amahan. Lord, ang tanang gasa, maangkon yung tanang amahan. Umaangkon sa inyong mga katawhan. Lord, ang pagkaliwat sa sala, ang pagtuo, ang pagmuso amahan. Paglabas pa na, Lord, ang inyong pasensya din mo. Na di namin mahimulat ka ninyo man. Kaya Lord, ikaw man yung makasatisfy sa among kaugalingon, Lord. Di lang Pasko, kundi everyday, Lord. And I pray, Father, Lord, na usbo na mo ang amahan ang pag-celebrate sa Pasko, God. Lord, na ang pag-celebrate sa Pasko, Lord, it's not about us, it's not about Santa Claus, it's not about even to our family, it's about you, Lord. That is why, as we Christian, Lord, help us also, Lord, to share these blessings, so God, na aming naangkon, nagasa, sa among family, sa among office mates, sa among employers, even sa among relatives, o God, sa among silina naman. Na kami mismo ang misibya sa, Lord, sa reconciliation, o God, papasilyo amahan. So, Father, thank you so much, and we pray, Father, Lord, na magnaon kami, Lord, na among indawaton ng regalo, O God, na kami magasa every day sa among pinabuhi, na kami mismo, ano, na di namin ma-describe o ma-imagine nyo ang aming namin po ng nagasa. Salamat mo sa inyong buwan sa cross. Salamat po sa pagkakas. In Jesus' name I pray. Amen.